So maayong adlaw, o maayong buntag, o maayong gabi. Kung gabi man mo na nakita nga video. So napadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, no? Kay mao gid ang iyang gusto sa matag usa ka nato. Ingon dire sa Exodo kapitulo 21 bersikulo 24. Ingon siya, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, kamot bayrag kamot, tiil bayrag tiil. Pasabot igsoon nga diri sa Exodo 21:24, pasabot kini nga naay silot. Silot sa mga balaod nga gihatag sa Dios sa mga Israelita. Adunay gitakdang nga kinalaing silot alang sa mga nakasala. Usahay paglatos o kamatayon ang silot, ug ang pagbayad o pag-uli. Ang silot nga mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon sa Exodo 21:24 gipasunod aron mapugnan ang tao pagpanimalos labaw sa nadawat niya nga kadaot. Apan si Jesus nagsugo nga dili nato baslan ang tao ug daotan, kung dili itahan pa ang pikas aping o mulakaw sa usa pa ka kilometro. Sa Dios nung sumbanan, silutan sa Dios ang bisag unsang sala o ang tanang sala pinaagi sa kamatayon. Kung tan-aw na to sa gipadayag 3:1, apan kadtong nagtuok kang Kristo, dili kinahanglang mahadlok sa silot nga mao ang kamatayon. Kay si Kristo namatay alang kanila ug alang kanato, ug nakadawat na kita sa kapasayloan sa atong mga sala. Amen. Apan adunay mga panahon nga ang mga magtotoo makasinatig pagsulay, agig pagdisiplina sa Dios kanato. Sumala sa Job 15:17, aron tabangan silang mutubo sa ilang espirituhanong kinabuhi. Daghang salamat sa tanang hiusa kang Hesus Kristo.